Oktubre 22, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa sa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol og mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Hesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, "Tan-awa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa utla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasagdi una, sir, bisa niining tuiga na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kun mubunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kun dili, ipaputol kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.